Hello mga ka-listeners! Kumusta ug maayong hapon mga ka-listeners? Ang oras alas 5:13 sa kahaponon. O medyo maulan ang kahaponon mga ka-listeners. No? Ganina pa ning kasigig kanang ulan. No? Nya gahapon wata ka-upload ani gahapon kay wala ko matiwas og edit gabi gahapon kay medyo hanghang akong mata gahapon. Nya labad-labad pud akong ulo mga ka-listeners. Mao na nga giundangan sa akong edit gahapon. Sang gipapahulay akong mata mga ka-listeners kay grabe gid kanang hang bitaw siya nga medyo labad sa ulo ba. Ah, Katol ang mata, hang nga katol-katol diya labad ulo. Wa gid makaya. Mo to ako na yung giundangan og akong gitiwas no karon tiwas og edit ug nahuman na akong edit ang kini na lang video ang kulang para i-mix. Unya magbasa sa ko sa inyong mga comment day mga ka-listeners no para dili alkansi atong vlog. Basa ko comment sa dili sa John Kent Anota. Ang una mga ka-listeners nga nag-comment si Marlon Suko, no? Naminaw siya sa drama nga Cecilia. Cecilia Buutan, masinabuton, matahom, maanyag. Meron pa bang ganitong babae, boss? Naa siguro pero pangitaon na Marlon Suko, no? Kiningani nga klase sa babae, murag napadyo yung nahabilin ana pero pangitaon, no? Tagsara na makitaan. Kining pareha kining masinabuton, matahom, maanyag. So mugna pa may daghan tingali no. Nagpahipi ra sa kilid sa palibot o bisasad. Ang kuan lang pa lang ang problema ni kay di po datuah no. Kini mga ngani nga swerte kay gud og makauyab kag o makaasawa kag pareha ni Cecilia nga masinabuton, matahom, maanyag. Bitaw salamat Marlon Suko sa imong comment no. Nya si Amormio Karin. Heart naman no? Salamat sa heart, no? Nya si Edwin Pancho. Salamat boss dyan. Paspasan din nimo limbo. Nindot drama. Atang ani part 5. Nya part 6 na taron Edwin Pancho, no? Ayaw kalipti ang ikaw kung kinabuhi. Nagatang pod ato. Nindot kayo istorya. Boss dyan. God bless. O na-upload na to gabi. Gabi ba to? Naging adlaw. Ang naging adlaw to, no? Ang limbo. Limbo. Ikaw kung kinabuhi, no? Na-upload na to ang part 12. Salamat Edwin Pancho, no? Nya si Chichina Aquino. Nice paspas ang upload. Nakapas na ta. Nakapas-apas na ta. Murag madugay-dugay na putani. Igor mo ta ni apas-apas sa live streaming ba. Karon murag gamay lang. Nakapas na ta. Nya si Rodriguez Generos. Shout out po here Riyadh, Saudi Arabia. So shout out diha sa Saudi Arabia no, Generos Rodriguez. Unya si Jocelyn Infante. Lods, salamat kayo nagkatriling ning gamaha. Okay, hindi kayo no kay action ba. Nya si Jenny Oliverio. Wow, ang bilis. Thanks po. Nya salamat po sa imong pagpaminaw no, Jenny Oliverio. Nya si Saisi Morales. Thank you so much. Way sa payan no, Saisi Morales. Nya si Lisel Hernan. Tanan na asa playlist na paminaw na nako tanan. Lisel Hernan from Tokyo. So shout out nimo Lisel Hernan no, sa Tokyo. Salamat sa pagpaminaw. Unya si letter L ang profile user ay nakabutang no. Hello Sir Idol, daghan jud kaayo sir. Maura jud ni kalipay namo mga OFW sir. Salamat kay no. User ay nakabutang no, sa handle mo. Letter L ang profile. Na si iMemes YouTube, salamat sa part 5. Maminaw na sad ko listening from Saudi Arabia. Salamat kayo iMemes YouTube. No? Nya si Analuna Canonillo. Lipay kayo ko idol, bahala dugay ko katong. Ikaw ra jud akong paabot kini drama. Mawala ako kapoy. Salamat kayo Analuna Canonillo.
Nya Sister Par. I think si Salome Dorina iyahan na husband si Rambo. Mao gid no. Kay na siya no. Murag kuan dili hapit na masabtan ang istorya no na asawa na si Dorina atong kontrabida nga giilisan sa atong gilisag laing bangis siya ba murag mao siguro na no nga kuan nag nagkabulag sila na amnesia nga na no? O siguro gipapatay na si Salome ba no? Nga na ang basi nga na ang istorya ba no then na surtian nga nakasurvive atong pa sa sugilano no sa doktor na niabot sa ospital nga nagkadugo yan na ya o damha nga sila po nagka dayon sa doktor no nga na no nagkaduol na ta sa unsa joy sinugdanan ani nga istorya mga kalisenas no feeling na kayo ang limbo nga part 6 na taron unya si Blin Mix Vlog tulo ka braso ganyan na no kaya wag comment laban lang laban salamat Blin Mix Vlog no? Si Noel Urbano salamat kayo idol sa pag-upload way sa payan Noel Urbano no nya si Annalyn Samson wow paspas kayo ang sumpay idol salamat kayo salamat pod Annalyn Samson no nya si Noel Urbano si Radio Drama Bisaya ba nangabalintong man ang drama matagbaw ta pangita sa sumpay pero sa imo lods tinaw kayo be happy kayo ko maminaw salamat kayo idol salamat pod Noel Urbano no nya na imuha gyapon din nice to hear that idol salamat no nice to hear that pod sa imong salamat sa pagpaminaw Noel Urbano nya si Rodelia Imbodo Rodelia Imbodo thank you so much dyan ganahan kayo ko aning drama ha salamat po no nya si Rico Rini Gadularuya thanks Sir John sa part 5 sa Limbo nga drama God bless you always salamat kayo Rico Rini Gadularuya nya si Real Berengel idol pa shout out from Davao del Sur grabe ka paspas sa pag-upload og episode idol magtrabaho ko samtang naminaw og drama makawala kalaay ba amping ka idol God bless you salamat kayo Real Berengel no shout out no diha sa Davao del Sur salamat kayo Real Berengel no? Salamat kayo unya si Isim wow di ana pud ang part 5 salamat kayo idol minaw lang ko permi sa imong mga drama amping God bless as always salamat kayo Ma'am Isim no always pinisi Ma'am Isim nagapaminaw no yeah very supportive jud kayo no salamat kayo Ma'am Isim nya si Birds Dig Sub salamat Lodi nice drama and na heart no salamat sa pa-heart no Birds Dig Sub salamat sa imong kanunay nga pagpaminaw no sukat pa gini sa una no si Birds Dig Sub nya si Maristel Humawan salamat dol grabe kanindot na jud salamat dol grabe kanindot na jud till next upload always listening dol God bless you always salamat kayo Maristel Humawan no sa imong kanunay pagpaminaw no sukad pa sa una no nya si Chichayna Quino nice loads salamat kayo no Chisana Quino nya si Birds Dig Sub nice og dunay usa ka heart no salamat Birds Dig Sub no nya si Edwin Pancho thank you boss Jan part 5 na nagnindot story o nindot na gid ang story salamat Edwin Pancho no dyan ayaw kalimti ang ikaw kung kinabuhi boss dyan kay nindot nindot pud to na-upload na to ang part 12 no next murag ang kuan siguro Lunes pa ang part 13 kay paadto malagpito ka episode so sunod Lunes pa ikapito no ang part 13 Lunes pa nya si Mary Jane Oblero shout out Lord salamat kayo sa drama makalingaw og grabe ka suspense kayo makawala sa kapoy waiting sa next part salamat po no night og tulo ka heart salamat kayo Mary Jane Oblero unya si Maricel Batik-Batik yes thank you for part 5 salamat Maricel Batik-Batik sa imong pagpaminaw no
Si Gisa Anora, salamat Sir Jan, usahay di ko ka-comment kay busy jud pero always ko gasubaybay sa mga upload nimo. Aw kanang sigig pangutana, ignore na lang na sir kay wala ga paminaw og tarong, na stress ka ana nila. God bless you. Pa-shout out ko sa kong hobby nga si Mr. Arnold Andam. Shout out ko no Arnold Andam no, gi-shout out ka sa imong YP no nga si Gisa Anora no. Salamat kayo Gisa Anora no sa imong kanunayng pagpaminaw. Nya si Badiday Itiit. Maminaw pud ko sa Bisayang Sugilanon Lods kung wala ka drama. Nice man gyapon pero ikaw good ang the best. Salamat Badiday no. Salamat sa mga drama Lods makawala good sa kakapoy dire sa abroad. Mao gyud. Salamat kayo Badiday sa imong kanunayng pag atang sa itong mga drama o paminaw no. Nya si Amor Mio Karin sa Kabuk-Heart no. Salamat sa imong komento. Nya si Jing, salamat ani idol way sa payan Jing no. Nya si Puan Prince, naanat ta sa part 4 mga higala. Padayon datong suportahan ang channel ni John Kent kay makalingaw ilabi na sa mga OFW. Salamat sa pagsuporta no Puan Prince. Ug sa imong pag-awhag sa uban no. Na mo suporta daghang kay salamat Puan Prince no. Nya si Jing, support me permi idol. Salamat kayo Jing no. Nya si Dundi Salcido. Jan, mayong adlaw diha, dugay na ko sige paminaw sa imong mga drama, makalingaw gyud while nagtrabaho. Karon lang ko nag-comment, keep it up Jan. Salamat Dundi Salcido no. Salamat kayo sa imong pagpaminaw sa mga drama no. Nya si Jusmin Cabrera, thanks tol, nice drama. Salamat kay Jusmin Cabrera no. Murag gunsa ka mo ni Cecil Danyusos Cabrera no. Salamat kayo no. Nya si Darlene Sumagang, upat ka heart no. Always heart ka gining kang Darlene Sumagang nga mga comment no. Puno ni siya sa gugma. Salamat Darlene Sumagang. Nya si Mandy Miles, murag landag na gamay kung unsang istorya ni Doren. Salamat Cole sa pag-upload. Keep going no. Salamat Mandy Miles. Nya si Rockstone Cold, thanks for reading my comment. Bye. Don't thinking na baser ko nimo. I'm not baser to you. I love drama since pa kay Tiban Escudero. Always ko subaybay ko sa imong mga download drama karon. Salamat kay Rockstone Cold no. Sa imuhang kanunayng pagpaminaw. Nya si Maricel Arawiran. Nice kayo ang Limbo idol. Next episode please. Waiting sa sumpay sa ikaw nga kong kinabuhi idol. Na-upload ito ang part 12 no. So Lunes pa po na ang part 13. Nya si Chirpar, ayaw give up dyan. Padayon lang, we supported you. Salamat kay Chirpar no. So laban na gita ni no. Padayon ta. Nya si Birds Digsab, nice. Naminaw sa Juno ang superhero no. Nice og dunay usa ka heart no. Salamat Birds Digsab no. Nya si Sampantas Vlog, salamat idol sa sumpay sa Limbo. Minaw na sab ko ani karon. Nindot ni nga drama assassin kay si Dorina. Salamat kayo sa Pantas Vlog no. Nya si Miplor Dayama, Kison. Nindot kaayo idol. Maayong tao ma-upload na nimo ang part 6. Mao na ni ang part 6 no. Salamat Miplor Dayama no. Nga si Darlene Sumagang, nabita na ni kinanay mabasa na to nga comment no. Idol kanang drama nga gugma o kasilag ni Veronica. Ganahan kayo ko sa ibong mga drama makalingaw og di jud ni mabitin. God bless. Salamat po Darlene Sumagang no. Nya kining imuhang giingon nga ugma o kasilag ni Veronica. Murag wala ko'y kompleto nga episode ano no. Wala ko'y kompletong kopya. Murag naa siguro pipila no. Pero wala ko'y kompleto nga kopya ba sa mong drama. Pa po na akong masubay no. Nabay mga kompleto aning episode. Salamat sa imong kanunayng pagpaminaw Darlene Sumagang no. Nabalik ko na ako sa diganahan sa video katong buwa mag-comment o magpa-shoutout dito na lang dito forward dito sa drama no. O salamat kayo no sa pagsabot sa atong vlog no. Nga si Jean Ruiz,
karon pa ko start paminaw idol, nindot siya. Salamat kayo jud, mapampawala ka kapoy while gatrabaho diri sa laing nasod. Karon magnadoble din imong comment no. Nya, ganahan kayo ko aning dramaha, thrilling kayo. Salamat dol sa imuha ra jud ko maminaw mga drama. Nindot bitaw ng Meridian idol kaso wala jud na human pag-upload ba. Mo gyud. Nya, wala po kuan. Wala po live streaming nga naa sa Facebook ba. Wa ko'y nasubay gid. Ang subay-subay ba bisig katapusan na wala ko nasubay gid. Kay murag wa gid nila to gi-live sa Facebook mga kalisinas no ang katapusan. Kaya ra sa radyo ba. Napasensya kayo Jean Ruiz no. Og ni ma'am si ma'am kisa to si Chirpar dito si kuan puro ning ganahan aning Meridian og si Ma'am Lecture ni. Mga ko pasensya kay wala gid ko nakita ang sumpay no. May katapusan ba? Bitang tatong na ito, katapusan kay bisig katapusan na lang. Eh, wala may ko nakita ang mga kalisinas, pasensya kayo no. Nya si Amormio Karin. Always ko maminaw balik-balik if la pay na-upload sumpay. Suspense no. Parehas mangtas. Mogid. Salamat Amormio Karin no. Og naman ako basa yung mga comment mga kalisinas. Di na ta maglaan no, paminawan niyo ang part 6 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Bulakaw ko. Buato ko karon sa kapulisan. Okay, sige. Pag-ambing. Nganong nagsige magkagtuto ka ng cellphone sa lalaki. Nagunauna lang ko kung unsaon sa paggamit ini. Aron mailhan ang mga salbahis. Oh! Nanawag siya. Nanawag kining Rambo. Oh, Dorina, ayaw tubaga ka na mong cellphone. Pero Joseph, mo na kini ang chance na mailhan ang boss sa lalaki na nadakpan sa mga pulis. Ayaw hatagi koneksyon ka ng nanawag nimo. Dili na makaayo nimo kung mailhan ka niya. Ikay tubag. Abi ng cellphone eh. Oh, Ay, Joseph, ano? oh, di, Kiunsa man ani mong cellphone? Dorina, may tracking app kining mong cellphone. Ha? Oh, oh, Joseph! Nganong gilambos man ni mo ang cellphone? Dorina, dunay find my device app ang mong cellphone. Oh, Matultulan ta sa mga tao din eh. unsa? Oh. Wah! Naputol ang signal. Giputol nila ang signal. Nanyo niya, kasi man nalocate man yung mga cellphone ni Bimbo kung hain kini. Oh, panwa ko maklaro. Kalit kining naputol. Pero, usa lang kabutang ang naklaro. Unsa man ka na? Dili layo dinhi sa itong nahimutangan ang cellphone ni Bimbo. Unsa? Emil! Emil! Boss! Oh, Tuwa sa gawas email, boss. May pinugbantay sa gate. buhi ka na di ay. Nagpaalin ako sa kong samad, boss. Lisod ilihok kung doon natin samad. Mayo kay buhi ka na di ay. Halapangandam, may susihon ta sa ubos nga bahin ng dapita. Oo, boss. Noy, Loloy? Noy, Oh, usama ni Mr. Luloy? kinalang sirado kanuna yung gate. Dili mahimo nga dunay makasudi ni Sbay. Joseph, kalma lang. Dorina, dili mahimo mo kalma ta. Daotang taong tagiya sa cellphone nga nadani mo din ni Sbay. Og nanawag siya. Gusto siyang may baw kung hain ang maong cellphone. Kay magtudlo kini sa imong nahimutangan. Sorry nga naangin ka. Wa ko mahadlok sa nitabo nako. Mas nahadlok ko sa may tabo ni mo, Dorina. Busa ayaw gyud una ka mo gawas sa gate ha. O dinhi lang mo Sbay. So sa pila ka adlaw. Oh, Joseph. Dorina, kinahanglang way makaibaw nga niya ka ining bayang magpuyo. Oh, Joseph. Mag-amping ko. Hugusbon ko. Sorry. Boss,
Mga dagong bahay naman yung ni Pita. Pero din higyong dapita mahimutang ang cellphone ni Bimbo. Mo ba, boss? Nada sa babae ang cellphone, Poldo. O gusto kong makailas sa mong babae. Ha? Dili ka magselo si Ma'am Nika na, boss? Gago. Ang babae nga pagitaon ta nga naggunit sa cellphone ni Bimbo, mao ang mikulata niya. Unsa? Babae ko no mikulata kang Bimbo. Mauna ang iyang sikretong nasulti kang email. Babae? Babae. O kung kinsa man siyang bayhana siya, kinahanglang mailhan ko siya. O niya, boss, wa na signal ang cellphone? Wa na. Nakabantay tingali ang babae nga akong gisubay ang cellphone ni Bimbo. Nangling-ling! Hey, Loloy! Di ano may dok? Dok! Pamati mong mayo. Unsa man na, dok? Ay, pamati sa dling. Kaya kung mabungol ko, ay naa ka nga makaklaro. Namati bitaw ko. Oo, Pamati mo. man, Dok. Karong si Manaha. Waunay mo gawa sa ng gate, ha? Ha? Ay, apel man ni mong lamig din sa store, dok. May mga taong dautan nga naniid na to. Busa, way mo gawa sa ng gate. Ay, ikaw, dok. Ala. Ako lang mo gawa sa ng gate. Ay, ikaw, good, dok. O sige, mula ko na ko, ha? Ay, unyag. Ay, makigpanglakaw si Ma'am Dorina, dok. Naibaw na siya, nga dili na siya may mong gawas karong si Manaha. Unsa? Wagid ninyo matultuli ang cellphone ni Bimbo? Oh. Kalit lang kining nawa. Oh, basig nakabantay ang nagunit sa cellphone nga gitrack na sila. Mausab ka na ang akong hunahuna. Unya, diin man mo naabot og subay sa cellphone? Sa ubos nga bahin ning atong dapit. Sa dagkong kabalayan sa ubos. Unsa? Wala ni mo matiman yung eksaktong location? Kalit lang ginawa ang signal. Panuway. Kinahanglang maniguro ta. Ha? Basinog kita na ang ipanid-an sa mga kapulisan. Mubalhin na natagpuyo. Okay. Doon na to sa tong beach house. Ma'am Dorina, manihapon ka na. Ma'am. Ha? Naunsa ka man, ma'am, uy. Kalawang ko din taon ni mo gihunahon na. Ako lang yun na ang mga sitwasyon ng Lili. Ang unsa man, ma'am? Kailan ako ang gipatay na si Layla. O klaro kayong konektado og sindikato si Layla. Unya, ma'am? Ang pangutana, kung nga nung kailan ni si Layla. Oh, natural raman yun na, ma'am, nga doon naging mga kailang mga dautan nga mga taro nga tao, ma'am. Kay, maubaya na ilang tabon sa ilang pagkatao, sa ilang pagkadautan. Ha? Dini ka launa ng liling. Ha? Uy, ma'am, asa ka man in taon, ma'am. Dili ba kapag auso ni Doc Joseph, ma'am? Dili ko magawas ng liling. Poldo, Boss, ikaw ang sangunan ko sa pagsusi sa kahimtang ni Bimbo. o boss. Nakakaroon sa ospital si Bimbo, Poldo. Og nalihok na sab sa itong mga tao sa sod. Nadigid siya mugawas nga dautan. O boss. O sabi akong buhaton, boss. Kinahanglang makasulti si Bimbo. Kung kinsa gyud siyang pagtuo ang babae nga may kulata niya. O boss. Report na yun ako. Kay may lain pa kung isugo nimo. Yes, boss. Ato ka na sa beach house mo report, ha? Kay mamiya una kami nining dapita.
Kinahanglan maghimo ko og chart. Okay. Anhi ko magsugod kang Layla. Layla. Uy, ma'am? Ma'am Dorina? Usa man ka ng imong gibuhat, ma'am. Chatboard kini ng liling. Anhin ako subayon ang tanang koneksyon sa mga tao ug ang mga panghitabo nga ako nasugatan. Ug kini si Layla. Siya ang sinugdanan sa tanan. Hala. Hala. Naunsa ka ng liling? Hala, ma'am. Mura namang kag sa nakit-an akong salidas TV. Uy, kanang mga pulis ba? Kanang maghimog chart aron madumduman nila ang mga kriminal nga ilang gipangita. Ha? Uy, pulis yung tingali ka sa una, ma'am. Uy, kay maayo man kay kang muaway. Dorina. Lola, may kini aka. Tabangi ko sa paghinumdom sa mga ngan nga konektado sa imong apo nga si Layla. Ikaw? Husto ka. Ako, konektado ko sa imong apo. Hello? Brad? Brad, kalma lang. Ayaw pagpagawa sa paglaom. Makit-an ra lagi ang imong anak. Yes, nahibaw ko. Pero mag-ampo lang kita. Nga walang muntay daw tang buhaton mga kidnappers sa imong anak. Okay. Sige. Ako layo na bahala adres sa ospital. Okay. Sige. Bye. Ay. Saon ko man kahapagtabang akong ikala. Oy, Dok! Duty day ka? Kumusta naman ka? Kuan. Yun na, nganong nagtakiang naman sa ka? Nahagbong ka sa lobby, Dok. Mo ba? Nganong niyaman ka sa ospital, ha? May duawon lang ko, Dok. Sige ha. Lahos una ko. Okay, sige. Okay na sab nga mo pundo na talinhi. Maayo kay wag yung nahibaw din hibahin sa atong baby. Ay naman si Alexa. Tuwa sa yaya. Kasalikad ba ka ng yaya nga nakuha ni mo? Patay siya kung dili na tarungunog at timan si baby Alexa. Oh, yaw na ha. Manawag si Poldo. Hello? Ay, doon na kumata. Boss, nagkasulti na Miss Bimbo. Unsa man ang nahitabo? Igala ni Layla ang babae ng kulatan niya. Huwag niya maglaro ang naong kinagmas kini o naghood. Pero unsa? Kuan, boss. Unsa, Poldo? Boss, mato pa ni Bimbo, murag laki nang mulihok ang maong babae. Ug sharpshooter kini. Unsa? Unya, boss, higala siya sa apuhan ni Layla. Ug isang pit kini niyag Dorina. Dorina? Mao na, boss. Dorina ang pangalan sa babae na may kulata ug ipusil sa dunggan ni Bimbo. Ug bidagit sa cellphone. Dorina? Maor nang nakuha na ako, boss. Nalibat ako nung duha. Sa dihang nagpaingon ng mga pulis. Gibilin si Bimbo nga ginapos. Mga nga naabtan siya sa mga pulis. Okay. Balik na sa bayan sa bukid. Ha? Pagdaog ko sa katao, panid-in ninyo sa ubos nga kabalayan kung haing dapita mahimutang ang cellphone ni Bimbo. Ha? Naa sa ubos sa dagkong kabalayan ang nagkulatan ni Bimbo, Poldo. Magsusi kung kinsay pulis sa ubos o kung hain na ang cellphone ni Bimbo aron matultulan ka ng Dorina. Naana, napurma na ang tanan. Cellphone ang imong koneksyon sa boss niya anang mga tao sa palibot ni Layla. O, Lola. Pero giguba ni Joseph ang maong cellphone. O siya? Uy,
Anong iya magiguba? Mauna unta kini ang mutultol na kus na himutangan sa kriminal ni Laila. Sigurado ko nga kadto mga tawana ang mipatay sa akong apo tungod sa kwarta. Lola, kinalang luwas usab kinindapita sa pagduda sa mga dautan. Matod pa ni Joseph, nga ang cellphone ang mahimong giya aron matultulan ta. Gani, dili mahimong magawas-gawas ta. Kay basin kung dunay naniit sa palibot nato. Kadagko na sa mga bahay din eh. Wa sa tingali din ang ipusil sa dunggan ni Bimbo eh. Ha? Aw, ato lagi ni pagitaon. O may mando. Kasi ganito nga sa babae nga, Nicolata ni Bimbo. Dorina. Dorina! Kinsa nang bayhanang iyaw-yaw ni mo, Emma? Oh, Dorina angan sa babae nga sharpshooter nga nakaigo sa dunggan ni Bimbo ug may mikulata nini. Unsa? Dorina? Nakabati ka na ba na ng maumpangan? Karon pa ko makabati ni anang maumpangan. Dili siya normal nga pangan, ha? May nga nagyod ang maong babae. Dorina, Unsay plano mo? kinahanglang mailhan ug matultulan ang nahimutangan ni anang Dorina. Tungod kay tuan niya ang kwarta nga halin sa batang babae nga may ila. Angay lang gyud nga kuhaon na ninyo. Kay hapit mo nga matay tungod ato operasyon, na. Pero nagkadool na ta sa maong kwarta. Tungod kay naa si Lula. Ug kanang Dorina nga mo'y operasyonan ta sa pagtultol. Ani una ta pundo ning convenience store din sa dool. Magpabugnaw ta. Pagdali. May lang to kung nalang sa bahay si Dorina ka. Walang giduta sa mula ka. Magkapit man ang kudan o gamit sa bahay. Aron mo ani magawas bahay. Dok? Dr. Berdan? Poldo, nagkita na sa ta. Bitaw, Dok. Imposible sad nga gisundan ko nimo, Dok. Nga nung sundan man ka. Nga taga din man ko. Aw, taga din hindi ka? Oh, ug tuwa sa unahan ang among bahay. Daplin sa sapa. Ha? Kagamay lagi na sa kalibutan, Dok, no? Yun na. Ikaw, ganong niyam sa gadin eh. Akuan, may parintin lang kong gipangita din ni Doc. Pero, wala naman din magpuyo din, he. Mo ba? Kinsa may ngan? Dorina Chavez, Doc. Mao na ang pangalan sa akong paryente nga akong gipangita, Doc. Dorina Chavez. Dorina Chavez. Wa mo ko'y nailan nga Dorina Chavez nga nagpuyo dool sa among poldo. Mao ba, Doc? Mao na. Sige ha. Maggroceryo na ko. Bye. Lumayar Diyos kalibutan. Yan naman. Kinsa man to siya? Nganong kailangan mo? Mao tong doktor nga nag-opera na ako sa diyang napusilan ko. Sa? Dali na. Muragwa na tayo mahimo din, he. Dorina? Dorina? Joseph, diara ko. Wa ka ba mo gawas karon sa bahay? Wa man. Mayo. Yan naman. May problema ba sa gawas? Ayaw gyud una pagawas ha. Kay dunay mga tao nga tuwas convenience to. Ug wa ko makailan to mga tawana. Unsa? Natultulan gyud nila ning dapita. Pinaagi sa cellphone nga gidaan nimo dinhi, Dorina. Joseph. Sorry.
Wa kaysa, gusto ka lang makaila sa boss ni atong tawana. Ug wa na kita'y mahimo gawas sa pagtago na lang gyud dinhi. Ayaw ka pala ka. Sundon ko ang imong gusto, Joseph. Dili ko magawas din hisod karon si Manaha. Okay, salamat Dorina. O sige, mag-ilis na ako. Okay, sige. Andaman ko na ikaw sa imong panihapon. Nganong nangita man ni Dorina ang akong pasyente nga si Puldo. Dili mahimo nga makit-an niya si Dorina din eh. Dili gid mahimo. Pero, may paryente din si Dorina nga wa ko makila. Unsa man, mamauli na ta. Oo, unsa may atong dugayan ni Pita. Pero, katong imong higalang doktor ba? Bakit ba ang tingalito nato sa pagpangita ng Dorina? Hoy, doktor siya. Wa siya koneksyon sa mga... Oh, uy, anong galit man imong ipahunong ang sikinan? Dorina. Doktor Dorina. Yaw si Koy, lamaw ni ka. Kuan, ang doktor. Unsa man ang doktor? Dorina. Nakadungog naman ko anong pangana? Kalit ba yung reaksyon ni mo? Diin magkakadungog anangan nga Dorina. Hayaw na. Magunahon-naon ako. Basta kay, nakadungog na ko anong pangana. Gwapa na. Oh, manong nakasiguro magkakagwapa na? Basta, gwapa na. Diin ganito, ha? Si Bimbo lang imisulti ni mo. Sangan sa babae nga mikulata niya. Dorina angan. Diin gitu, ha? Gwapa lagi na. Ako na nakitaan. Hala! Mano mong asawa ang nasa picture, Dok? Oh. Si Dorina. Gapahag mo kasawa, Dok. Parison mo. Sige, Dok, ha? Adto na ko. Mapit na lang ko sa imong sekretarya sa bayad. Bye-bye, Dok. Ako ng karuhon, be. Mamalit na sa ng dapit, Dr. Berdan. Sa? Naanadam. Naandam ng lamisa, Ma'am Dorina. Hi naman si Joseph. Wa pa man magawas siyang kwarto. Ako siyang sangpiton, ma'am. Ayaw na, ako na lang. Andaman na lang ang tubig na mainom. Ganang wa man dayon na siya magawas. Tuwa naman din siya sa gawas. Sa may swimming pool. Nagpaso-paso. Mura man ni siya o wa mahimutang. Dong, nakatutol ka kung hain ang bahay niya ni Dr. Berdan? Kasunahan. Ay bayog doktor ito. Salamat. Asa man yun tayo ni, Puldo? Ha? Mangita ta sa bahay sa doktor. Manong mangita mo tas doktor? Nga babae man nga karatisya na nga itong gipangita, o dili man doktor. Ay na lang sa bagod. Ako yung sa akong lakaw. Busa. Musunod ka na ako. Sweetheart, may tuyo ka? Andam na ang panihapon. Di ba ganahan magkamanihapon tag sayo kung niya ka? Oo. Kuan? May problema ka ba? Unsa man ka na? Sultihay ko. Kuan? Joseph, asawa magka ko nimo. Mao kinahanglan ko nimo sultihan kung unsa may imong mga problema. No, ayun na. Mahasol ka lang, Apil. Gusto kong maapil sa imong kahasol. Gusto kong tabangan ka. Mo na ng bayang gitulo sa bata. Oh! Nato'y kamayng paibaw. Nga doktor ang nagpuyo, ining baya. Dr. Joseph Berdan. O niya, manuktok na ta. Dili ta manuktok. O siya, di ta manuktok. Lingon sa naman nita din eh. Ako lang gidumdum ang ilang bahay. Pero, mingon man ka nga doon na kay susihon.
Mauro din niya mo sisihon. Oh, maura ni. Nga naman eh. Hala no. Ayun dumanti ha. Papay ang atong gipangitain ni Dapita. Dorina angad. Ako ni siyang doktor. Kinahanglan makatultol ko ining ilang bahay. Tara, mamiya na ta din eh. Ay, ang samay. Nanong nagkurog mo ng kamote mo? Ha? May nangduman lang ko. Sa kinuha kong pag-adto sa karnabal. Nainumdum ka sa babae nga sharpshooter o ergan bay? Aw. Inumdo pa. Nakaila ka niya? Kwan. Awa, oy. Saan mo din eh. Pero nabati na ko ang iyang nga isang pitsi bala. Unsa may pangan? Murag. Urina o Durina? Durina. O lagi. Iisay. Bangag sa ilong. Dorina angad sa akong gipangita lagi. Mamiya na ta din eh. Joseph, please. Kung unsa pa ka na nakahasuling mo, i-share na nako. Kuan. Nag-uulang ko sa kahimtang sa kong higalang doktor. Nga naman. Ang tod karon. Wa pa siya makabalik sa trabaho tungod sa kaguol sa paggawa sa iyang anak. Nagkasabot ko siyang gibati. Pero dili sa mahimong hangtod ikaw, magpadaka sa kaguol. Nagkinahanglan siya sa imong kusog ug suporta. Osto ka. Maura ginang ako katampo sa nahitabo niya. Adali na, mga ano ta. Unsa? Waay nagkaila og Dorina sa ubos sa bahay sa bukid? Wa, boss. Tuwalo dito nagpuyo ayang doktor, boss. Kuan. Nalipay bitaw ko nga natutulungan ako ayang bahay, boss. Kaya ron kung marisgasya ko sunod, doon na lang akong doktor. Unya. Unsa may plano nimo karon, Puldo? Mubalik ko blakaw, boss. Ako na lang. Unsa? Ikaw na lang? O, boss. Kaya mas makaliho ko kung ako lang ang mulakaw. Pagmotor lang ko, dili ko ka nag-auto. Pagitaon dyan ako, katong Durina. Sige. Imong misyon ang pagpagita niya ng Dorina. Salamat, boss. Dili mahimo nga magkaabot sila sa Dorina ug ang akong pasyente nga si Puldo. Dili gid mahimo. Dili ko gusto mahasol pangunahuna ni Dorina. Joseph? Um, Katuog na lang og una kung magduka ka na. Kamay buhaton pa ko sa basement. Naghimo ka dayo og crime chartboard? Nakita na nimo ang akong gibuhat. O Dorina, ug nabalaka ko sa imong madiskubrihan, sweetheart. Mao ko na ang gusto kong mulutaw, Joseph. Ang tanang sikreto sa akong kagahapon. Dorina, Joseph, nahibaw ko sa unsa? nga may sikreto ka pang gitago na ako. Ha? Kung unsa man ka na, please. Isulti na lang ka Wa na na ako. ko'y gitago kanimo, Dorina. Kana ang ibutang si Munaw. Aman, di pa mi mo padayon sa akong operasyon? Ayaw na. Kinahanglang malimpyo una nato ang bahin sa babae nga may kulata kang bimbo. Nga na bang gihatagan man gyud ni mong dakong pagtagad ang maong babay? Curious lang ko sa gipakitang kahanas ni ini sa away. O gusto kong makasaksi ni ini. Unsa? O sa dumdumon ko gyud ang nahimutangan ni anang Dorina. Uy, mga buwak, ayaw intawon mo kalaya, ha? Bahala nag-init kayo, wa ni surindiray, ha? Nanglingling? Ay, ma'am. Ay, may kinakaroon na ka sa pagbubo sa mga tanong din hidool sa gate. Ay, hapit naman intawon ni mga matay, ma'am Dorina, uy. Uy, may tao sa gate nang. La, ang ako tingali ning gi-order nga siumay, ma'am. Nalikaw, ato ambi ka ng host. Oo, ma'am, niya, oo. Sige na, lakaw na.
Naana, oy, kapurado ba in town, oy? Oy, kinsa man ka? Mayong adlaw manang. Ha? Inyo kong silingan. Naabang asawa sa doktor? Si Ma'am Dorina? Oy, naray, namubos tanom. Dili. Ay, kadiyot, ako siyang ingnong nangita kaniya, ha? Isiraw na nako ning gate pagbalik, ha? Dili. Dili. Siya gyud ang ako nakita. Siya gyud. Si Salome. Ma'am Dorina, ikaw may gipangita, ma'am? Unsa? Ako ang tuyo? Oo, nasa gawa sa gate, ma'am. Kinsa man nangita na ako. Sige, ako nang tanaw nang. Kinsa mo ka ni siya? Kinsay? Wa may tao? Nailingling? Wa may tao diri na. Sa maningita buka. Nganong siya man ang ako nakita. Dili may tanong masayop ko. Si Salome gyud ang ako nakita nga namubos anom. Siya gyud. Hala, diha raman to siya sa gawas magbarog, ma'am, uy. Ako ika ang gipangitaad to? Ay, ikaw lagi gyud, ma'am. Wa pa ba ako mabungol? Imo ba yung panganang iyang gipangita? Dorina. Unya, nganong wa naman siya. Ay, hala si ma'am. Ay, kalit man lang ani mong gisirang gate, ma'am. Ay, kuratan man lang ta. Manood na kita sa bahay nang. Dali! Ay, aguruhoy, ma'am. Sakit kayo ng imong ginunitan ako, ma'am. Ngano man ni, oy. Nagbinahanay man mo. Niluloy! Way mo abli sa gate ha kung dili si Joseph ang mutingog, haba? Ha? Oo. Hindi ko mga pre, oy. Dali na nang. Manood na kita sa bahay. Dali! Dakuan ng limahaw eh. Nganong si Salome man gyud ang among nakita nga giingon sa tiguang nga mao si Dorina. Wa ka ako mabuang na. Ug naglain ang pananaw. Pero bisag kung saon ako. Si Salome gyud ang ako nakita. Siya gyud. Pero nganong nahimo man siyang asawa sa doktor. Kalibog ba niyo eh. Ngano man niyo eh. Patay. Nanawag na si boss. Hello, Poldo. Boss, kumusta? Hoy, amaw. Nanong ako man ang imo pangmustahon. Ang imong lakaw ang gusto kong mahibawaan kung naunsa na ni. Okay na kaya kung lakaw, boss. Wala problema. Ngano man? Nakita na nimo ang babae nga ginganlan og Dorina? Ha? Wa pa, boss. Oh. Kung mauna doon na di ay kay problema diha. Kuan, boss. Wala problema. Wa may Dorina nga nagpuyod rin dapita. Naagir ito din ng dapita ang babae nga nakadasal po ni Bimbo, boss. Oh, sige. Pauli na sa dakumbay. Paniid sa palibot kung wa ba'y mga tao nga naniid. Yes, boss. Boss, anak ka mo diya sa beach house? Oh. Laruhon una nato kung asa masakop ka ng Dorina. Sa kapulisan ba? O sa atong kaatbang nga negosyo? Usa? May nangita nimo? Mao ka na, Joseph. May nangita na ako. Apan sa pagsusi pa na ako sa gate, wa na'y tao. Ginoo ko. Dautan kini nga timailhan, sweet. Posible nga natultulan na ta sa mga kauban sa gikulatan nimo. Wa ko mahadlok nila. Dorina. Joseph, may dautan man silang plano na ako. Andam na ako silang atubangon. Kana kung atubangon kanila. Unsaon naman lang kung... Maglain na lang kong puyo. Oh, sweetheart. Kanugot taong miabot mo na sa muna huna nga maglain kag puyo. Tuloy kay nakahasol na kayo ko ni mo din. Asawa ti ka. Dili may tabong hasulan ko nimo. Pero,
Ang lalaki nangita nako. Nahadlok ka, di ba? Natural nga mabalak ako. Doon kay doon na kayo na-enkwentro nga daotang tao. Busa di nagyug kakumpiyansahan pa ang palibot nato karon. Husto ka. Pero ang tao nga nangita nako, dunay rason kun nga nung wa siya mo padayon sa pagpakita nako. Posible nga sinugo lang siya. Kung sinugo man siya og mga daotana, angay tang mangandam. Dorina. Kinahanglan mag-amping ko nga dili mahibaw si Boss Iman sa akong diskubrihan. Di ko mahibawaan din niya. Patay yung ko diya dayon. Uno! Swerte pa ko nga ako ang unang nakakita niya. Pero, ganun Dorina naman ang iyang pangana. O dili na sa lumi. Ya! Ayan! Imilikom din na! Nanuwa man ka manampit na ako! Isang pit ko eh. Pero, bis ay, bangag kasilong. Huwag ka mamati. Hey, sorry na lang ka. Ngayon wag ka, oy. Sige, wag ka. Ha? Tungok niya? Sige, tungok niya? Ay, gigutom ko. Ko. Pagpaano ito pagkaon ko? Munay! Akong tuyo ni mo. Nuntok mo na yung ka. Wala gina ko tuyuan, nakalitan ko. Nakaw na. Hey. Laga. Uy. Kilalang ako ning kapagitaan ng pake. Taruhon ko ni. Ay, mulakaw ko. Mingaw na. Usa na lang kasuga ang nagsiga sa luyo. Kinahanglan makagawas ko nga way makapantay. Mobalik ko sa bar nga gitrabahoan ni Layla. Mag-jacket lang ko umagaw. Aron dili kay kumailahan nga babay. Total, bubo naman kay kini akong buhok. Wa kayo'y tao karon. Tubig lang ha, Bugnaw, please. Aning ko sa agianan ng pisto. Aron makita dahil ako ang manood ng mga customer. Kinahanglan makakita ko laing tao nga makailan ako. Wa man gyud nakailan ako nga miso dinhi sa bar. Okay. Adto ko sa parking lot magpaso-paso. Una ko mo pa uli. Bingo ng bias dok pa. Murag, wa naman ko'y mahimo din eh. Murag nangatug naman ang mga tao sa suod. Ay, mamasin ko eh. May doon na'y katabang ng gawas. Wa ko'y nahimo kang gabi una da. Mamasin na lang ko sa sunod nga gabi eh. Mupauli na lang ko. Kinahanglan na anak ko sa bahay kung makamataman si Joseph ug magsusi na ako. Ay, mupauli na lang ko. Murag wa ko'y mahimo kang gabi una da. Ay, paitag ni tawhana, uy. Ako magipalabayon og basura, uy. Ang tiguan ka na nga, di kasulti ko. At, Nang! Ay, Nang! ikaw? Oy, ayaw pagdool na ko. Ayaw kadlo na ko, Nang. Dili ko daw tang tao. Ay, kundi pagkadaotang tao. Nganong kalit man kang nawa sa dihang milili na sa gate si Ma'am Dorina, ha? Gitawag ko sa mong presinto, ma'am. Polis mungod ko. Ay, uy, hala, pulis di ay ka. Waman ka magsulti, uy. Out time pa. Kung pulis ka, nganong nangita man ka sa akong agawn? Gusto na ko siyang bantayan sa hilo, ma'am. Oo. Unsa? Ayaw pagsaba, nga, nagbantay ako din sa gawas. Sige, mapaulit ako. Natuog na magkaha siya. Uy,
Hala, may pulis di ay nga nagbantay din sa among palibot. Oh, may noon. Salamat. Ngaway nakabantay sa kong paglakaw kagabi. Uy, ma'am, sa'yo di kang nakamata, Ma'am Dorina? Oo, nang. Uy, ma'am, wa naman di te ang ngayang kabalakan, uy. Kay may pulis naman di ay nga nagbantay nato din, hi. Labi na nimo. Unsa? Pulis? Nagbantay na ako? Tinood ba kinang gisulti nimo? Nang liling? Oo, day, uy. Lalaki tong nangita nimo, day. Pulis man kuno di ay to. Pulis? Oo, basig si doktor ang nangayog tabang sigalan niyang pulis ba? Aron doon ay makabantay nga pulis dinis ato. Posible sab. Pero, sigurado gyud ka nga pulis ya? Oo, sa may itsura nang? Koan, gwapohon. Unya, kulotog buhok day. Unya, lingin og mata. Sigurado ka nga mauna ang iyang naw? Oo, day. Napa ba siya sa gawas? Nawa na ay milakaw naman to siya gabi ipagkahibaw niya nga natog na ka. Ikaw man gyud ang iyang gibantayan. Ako ra gyud? Aw, apil na ko tingaling doktor kay ba naman na nimo. Ay, sige da magluto na kus pamahaw di ay nato. Nagkakita ka ba, Joseph, nga nauli nang? Tuwas siya sa may mga lingkuranan sluyo day. Duol sa kahuyan. Boss. Ay, ikaw din na. Oh, ako. Ngano man ka do? Mura ka magdakakitag abat. Wa man, boss. O nagakos ka pa ng imong armas. May gipangandaman ka? Kuan, boss. Kinsa man ang imong gipangandaman? Siyempre, ang atong mga kontra, boss. Oh. Ngano murag may problema man yun ka, Puldo? Problema, boss? Wa ko'y problema, oy. Ayaw na lang pamakak. Misulti si Emil nako. Milakaw ka kuno gabi nga ikaw lang. Di inamasap ka paingon. May gisusi lang kong kaila sa ubos, boss. Napataban akong pangita ng Dorina, boss. Mao ba? Unya, mulakaw ka di ay o gabi ing dako. Lain man ang gibabantay nako sa adlaw, boss. Sa gabi may kasabot sad ko. Siya ang maniid sa mga tao sa mga bahay sa ubos. Di ba maingon ka man nga wa gyud Dorina sa mga dapit? Oo, pero naniguro lang ko, boss. Okay. Sige. Listen man kay mangitag tao, boss good. Maong nanuhol na lang gud ko. Maayo. Ayaw ka bala ka. Gastuhan ko og dakong kwarta ang pagpangita niya ng Dorina. Ha? Unsa may imong buhaton, boss? Butangan kong patong ang una ng Dorina. Kung kinsa ang makadaan niya ng bayhana sa kong atubangan, maangko niya ang 1 milyon. Ha? O kinahanglang mapasa ka na ngadto sa mga bounty hunters. Unsa? Nga lumura ka man og nabala ka, Puldo. Boss, wa man kay picture anang Dorina. Si Bimbo ang nakakita gid niya. Ipahulagway ko ni Bimbo ang bayhon sa mong babae. Bisan ko nagtakuban siya, mailahan kuragihapon siya. Yan ang hinukto ka naman sa bini. Nagpahangin lang ko, sweetheart. Joseph,
May mo pagdili ka mo limod na ako? Oh, Nahibaw ko nga. Nga doon nagkagitaguan ako, Joseph. Mabasa ko ka na sa imong mga mata. nagunaw-na lang ko sa maabot, sweetheart. Bahin sansa? Ang tinuod, nahadlo ko nga biyaan ko nimo. Unsa? Mao na akong gikahadlukan. Nga mawating higayon nga biyaan ko nimo. Ayaw pag-unahon na ni anak Joseph. Kay dili ka na mahitabo. Kaha? Mao kini nga ako isa mo, Joseph. Bisan ko nung na kumahinumdum ni mo sa unang panahon. Pero, mituo ko si mong gisulti. Nga ikaw ang akong bana ug ako ang imong asawa. Busa dili mahitabong biyaan ta ka. Bisan pa ba kung doon ay mga butang nga nagtukmod nimo sa pagbiyaan ako? Dili ka mo biya? O Joseph, why bisan usa ka rason nga biyaan ta ka? Salamat. Salamat. Sorry. I'm sorry. Okay, ang ngayang pangayuan upasaylo na ko, Joseph. Inanin ako nakasapot karon. Kung unsa ang magtiayon. Oh. Ha? Ang magtiayon, mag-inunungay gyud ay hangtod sa kamatayon. Salamat. Aman, yan na si Bimbo. Nauli na. Maayo. Oh, yan ay. Misuot na. Bimbo. Kumusta, do? Kung man lagsi ka na? Boss. Sige. Ihulagway din ng sketch artist ang babae nga imo nakita nga may kulata nimo og may pusil sa mundunggan. Dinir ka lang sa bahay, ha? May duha ka operasyon karong gabi. Di ko kasiguro kung unsa kong rasa mahuman. Ay, kabalakan ako. Babalaka gyud ko kung mugawas ka. Promise, anhir ako sa bahay. Okay. Bye. Isira na ang gate. Nailuloy. Kinalamangan dam ko karong gabi. Sorry, Joseph. Pero maulang kiniapag makakonect sa ako mga kaila sa unang panahon. Dorina. Lola, kao na dito sa kusina. Dorina. Taon-taon naman ko din eh. May utingali nga mo paulit na lang ko sa probinsya. Ayaw una, Lola. Sabutan una na mo ni Joseph ang bahay ni mo. Pero nakahasol na ko din eh. Wa ka makahasol na mo, Lola. Gani, makatabang ka na ko. Saot sa. May nahinumduman ka bang laing suruyana ni Laila? Kuan. May nasgutan sila sa una. Unsa man? Duaanan man to. Duaanan sa unsa? Duaanan sa mga bata. Ay, ito sa Rainbow Plaza. Niya na, boss. Naho mo nag-drawing ang target. Di tinuod maklaro ang iyang naong. Dili ka sayop ang mada sa mangita ng bayhana, boss. Husto ka. Di tinuod maklaro ang naong. Ang iyang bayhon lang. Apan magamit ra gihapon kini sa umaabot. Eman!
Day, Oh, naunsa ka ni ka? nanawag si Mrs. G. Unsa? Nagkinahanglan siya usa ka bata. Oh, nakubagunsa. Pila edad? 2 anyos? Sige. Sa naandan mong lugar pag-survey, ang mga babae ang gamita, ayaw pangunay. Yes, darling. Abdi ka nga itong mga babae karon. Nindot pa ni Pita? Daga mga bata nga nagduduwa kay hapon na. Daga mga sakinan nga nakaparking sa kilid. Doon sa luanan sa mga bata. Ipayong yung umayaw nga akong kao. Aron mo tabon sa akong dark shades. Unsa gyud kay buhaton nila ni Layla ni Dapita. Ato ko dapit sa may parkingan. Anilang ko din maglantaw sa mga bata. Mayo din kay sa lipod gamay sa tanom. Gusto. Anak ko tupad anang labo nga tanom. Uy. Na may kamay nga bata nga nagpatakaglakaw. Hala, wala ba makabantay ang iyang yaya? May babae nga doon. Hello, baby. Baby, dali. Dali ni ate, dali. Hala, oy! Ayaw mo lang halaga! Nakabantay na ang yaya. Nagagita. May suot sa mga van ang babae nga may alsa sa bata. Dili. Narang babae. Hoy! Iuli na bata! Ayaw paghilabot ko. Dili. Ang binabata. Pabuyok. Ibutang ng bata. Ako nag-ibutang. Dali na, baby. Dali. Hilom na. Dili na ka makidap. Nakita ko sa bata, sa alaga. Daray mo alaga. Ay! Thank you, sir! Ma'am, thank you. Huwag sa pa yan. May taxi sa unahan. Kinalang masundan ko ang mga kidnapper. Sila na kini. May nakuha na silang bata. Hello? Unsa? Napalpak mo sa inyong lakaw? Di naman. Oh. Unsa? May babae nang hinabot sa inyong gibuhat? Abe. Hello. Unsa hitsura sa babae? Nagkao? Nag-shades of dark? Unsa? Maayong mga rati ang mga babae? Unsa man? Nagkabiya na ba mo sa plaza? Okay, sige. Si bata mo. Og siguro ang way makasunod ninyo at tumulaho sa budiga. Ayaw gyud palipat ha. Kinala masundan ka ng van nga ito mga naasunahan. Ayaw gyud palipat ha. Kinahalang masundan gyud nato sila. Nawa, basurahan. Dili may tabong mawa lang siya kung wa siya makaliko. Ato kini pangitaon. Dito na bita. Mulahos sa dito na bita.
Wala good, ma'am. Punos naman mga budiga sa unahan. Sunod na ang mga kabalayan. Anong kalit man silang nawa? Hindi nila magkita sila magsubay. Klaro kayo nga, kanitong liko. Pero wa man tinakita likuan nga karsada, di ba? Ah, husto. Posible nakasuksok silang taguanan. Unsa naman sa nipalpaka, Eman? Ato na may bawaan karon. Pero huwag ka sila mas tundi sa ilang gika-enkwentro. Wa na. Sigurado siya. Shit, makalakot. Nagpaabot na ra ba si Mrs. Chi sa ato ipadang bata? Ayaw ka balaka. Ayaw lang una siya tubag akon manawag. Yan na, complete. Daan ba ko? Namulakaw gyud ka. Joseph? Joseph, may... Naibaw ko nga may gilakaw ka. Pero nagsabot na ta nga di ka mulakaw. Og misaad ka nga dilit. Sorry. Nganong di man gyud ka mamati og tambag nako, Dorina. Tuod kay kung wa pa kumulakaw karon. Kung wa pa kumuadto sa plaza nga giingon ni Lola Nini, nga paboritong suryanan nila ni Layla. May usa kay nahanaw sab karon nga naghilak. Oh, unsay bot mo ipasabot? May bata na untang isud sa usa ka van. Babae ang nagkuha. Gamay nga bata. Apan nasanta ko sila. Og nauli ang bata. Nagpakahero ka? Nagtuo ka nga ikaw si Superwoman? Huwag ko magunahuna, Ana, Joseph. Ang ato pasalamatan karon nga may bata nga naluwas. Ug mo na imong hitsura nga miluwas nila. Oh. Dili na ko nila mailhan ini. Unsay dili mailan? Dorina, blande ka og buhok. Mubo nga buhok. Dali ka ra nilang timan-an na anak. Ma. Itom na ang akong buhok. Sa ato ka. Di ka gid ay mapugnan na anang imong mga plano. Joseph, suportahin na lang gud ko sa akong mga tinguha. Mao man ang akong kalipay. Oh, Dorina. Tulo mo. Unya natumba na mo ko sa kababae. Abdi kayo siya, busoy. Abdik? Puldo. Gunitira na siya o ipatubang na ko. Obos. Kalibay. Ayaw ko hatagi anang katarungan na. Tulo mo kabuok, ha? Batok usa lang. Nagunit man ko sa bata, Pus. Oh, ayaw na lang pagrason. Palpak mo! Mauna tinuod! Ihulagway ninyo maayo ang babae nga misanta ni mo. Aron atong mahipos. Blan yung buhok. Mubo kay Pus. Nagkaho siya. Nag-shades og baga. Og nagmask man. Wa, busoy. Makatibaan ba mo sa iyang naong kung inyo siya makita pa usab? Oo, Bus. Tawga ang sketch artist. Ihulagway ninyong tulo ang hitsura ug bayhon sa babae nga may bawi sa bata. Sorry nga wala ko matuman ang akong gisadin mo, Joseph. Nganira ko sa pay. Pero gibatin ako nga tuas sa gawas ang makatabang nako sa pag-ilakon kinsa ko. Nakasabot ko. Ayaw kabalakan ako. Magkamao ko manalipod sa kong kugalingon. Ug dili ma-expose ang akong naong sa uban. Ayaw gyud pakuwag-hulagway, sweetheart. Kanalang gid akong pangayoon nimo. Ug ayaw gyud padakop niya ng mga tawana.
Lain ko ini. Murag, ako na ang sunod nga mapusilan ni Boss Iman ini kon. Kung maklaro na yun ang naong sa babae nga nagsamok-samok sa ang operasyon. Gusto, naipahod ako sa kong buhaton. Mauna lang yun ni ang paagi. Nga dili ko mapatay ni Boss Iman. Kailangang mamatay si Salome. O Dorina. Kung Dorina naman siya karon. Mulakaw ka na, Sab? Kung mulakaw na ko? Ayaw lang ko pa sa aras sa mga butang. Nga dili na ko mahimo, Joseph. Naibaw ko. Huwag wa ko'y mahimo aron supakon ka. Mas abti ka kay nako. Pero, muhangyo lang ko, Dorina. Ayaw pagpatay og tao, Dorina. Isa na ko, Joseph. Dili ko mo patay og tao. Niya, dawatan eh. Yawi? Yawi ka na sa itong nasakyanan. Paningkamot lang, nga dili ka madakpan. Joseph! Joseph, salamat! Salamat! Pauli nga way samad, Dorina. Oo! Oo, Joseph! Mag-amping ko! Yes! May sakyanan ako! O gihatagan akong kagawasan ni Joseph nga makalakaw! Ani ko din sa bar magpalapay sa oras. Buwak mo! Umutayo! Uy, may bata na namaligyak buwak din napita. Gabi na magkaayo. Day? Day, gabi na. Mauli na sa inyo. Ate Salome! Oh. Ha? Ate Salome! Ay, man akong mangoy! Nga nangigawad man mo akong mangoy! Oh. Ha? Ay, pagkabat na. Huwag ko magkailan niyo. Ha? Nga nawa makailan ako. Nga amiga man ta. Panitan man ganin ni mo gata si Dodong. Pero ay masang gikawat. Oh. Dali. Paminaw. Hutdon na kong palit ang imong mga buwak. Pero, arita diris akong sakyanan magsulti. Dali. Huwag na gilaing paagi. Ako na lang yung kuuton katong bayana. Pero, kinahanglang akong planuhon og maayo ang tanan. Dili mahimo nga mailhan ko niya. Ug labaw ng dili mahimo nga mahibaw si Boss Iman bahin sa Salome. Aray, ate boy, ilang ko. Day, Pabino. Dili ako si Salome. Ako si Dorina. Ha? Pero, ang imong naong, ikaw man si ate Salome. Pero unsa? Baka lakilay si ate. Unya pa ka og lipstick. Oh, mao ni imong timailan? Nga dili ako ka ng Salome nga imong gisgutan? Oh, ang imong po kay mo po kaayo. Oo. Tuwid kay dili ako ka ng Salome nga imong giingon. Pero ang imong naong, siya man cute. Tinuod bang gikawat niya ang imong mangot? Wa ko kakita nga iyang gitaw. Pero iya maning gipalit ang ice cream. Unya, wa naman mabalik ang akong mangot.
Unya, wala sad ka mapalik. Ate Salome. Dili lagi ako ka na Salome. Tuhod kini ako karon. Wa ko mahadlo ka mo anhi ini dapita. Ha? Parihas lang miugnaw ni anang imong ate Salome. Ha? Og, mayo kay nakita ta. Gusto ko magpatabang nimo. Unsa man? Kinalang makitaan ko ka ng Salome nga imong giingon. Ha? Unsa ka, no? Kung kalit na nako silang sudlon sila, total. Nagtuo man ang katabang nga pulis ko nga nagbantay ni Salome. Unya, iniksud na ako. Rakrakan dayon ako si Salome. O si Dorina. Ano? Boss. Noon sa maga. Kanerbyuso na ba ni mo? Ambot, boss, Sukad. Nga napusilan ko, boss. Dali naman ko makurat. Ayag padaan ang imong gibate. Kaya ba sinubakahon-ahon na kong pusil ni mo? Ayaw lang sa boss. Kalmar lagi ko. May isugo ka, boss? Gusto lang ko mahibaw kung unsay plano ni mo karon. Kung unsaon ni mo sa pagpangita kanang Dorina. Matulturan lagi na ako siya, boss. Dalian na, Puldo. Kinabalak ako sa kalit lang ang pagtunga niya ng babayhana. Eman? Nenang drawing sa sketch artist nga nag-drawing sa gihulagway ni Bimbo sa tumboy. Ambe. Anya? Unsa yun ako na ni mo? Mura man og... Marag unsa? Ha, Eman? Murag familiar na nako ang dagway niya sa drawing. Para nako wa na'y gamit, kaya nagtap-tap sa naong kanang maong babay. Pero bitaha na lang ni. Tungod kay nakasiguro na takaron nga ang Dorina nga gikaatubang ni Bimbo mausab ang babae nga may bawi sa bata gikan sa tumboy. Gusto ka? Ang ilang forma, ang ilang naong. Bisan kong magmas siya, pero usaragit ka babay ang niya sa duha ka drawing. Kinsa man kaha kining babayhana. Nganong abtik man siya nga makig-away. Nganong sama man siya sa lalaki ug lihok. Tumboy tingali na siya. O di ba ka? Lalaki na siya nga nag-alias lang sa nga Dorina. Maunay akong nahuna, boss. Kung mura sig lalaki nga mulihok, lalaki gina siya. Alias na niya ng Dorina. Bisag unsa pa na siya. Mabayot pa na siya o matumboy. Kinahanglang madak pa na siya ni ka. Ipahibaw na sa mga tao sa underground ang patong saon niya ng Dorina. Og ang gamitong picture, kining niya sa drawing? Watay hulagway sa panuway. Problema na sa mga bounty hunter kung unsaon nila sa pagdakop nga buhi kanang Dorina. Inday, kinsa pa man ang ubang kailan ni mo dinhi gawas ni Anang Salome? Si Kuya Dario ug si Ate Laila. Dario ug Laila? Oo, kay Permi man silang muanhi. Hatagan ko nila kwarta. Unya, miingon man gani si Ate Laila nga pa-eskwelahon ko niya. Mao ba? Pero, namatay naman siya. Doon na may pusil niya. Nooy kay si Ate Laila. Kisay mo nga,
Okay, ane. Pamati ha. Ako si Dorina. Timan ina. Ako si Dorina. Ug dili ako ang kailan ni mong Salome. Kinsa gani ko? Dorina. Maayo. Higala na ta ha. Mubalik ko din hiugma. Maihatag ko ni mo. Sige, Ate Dorina. Yan ang inuna ang imong itsura. Dorina. May bata na sab nga. Nga nakailan ako. Usa. Unya, unsay sunod nga nahitabo ha? Dorina. Gisangpit ko niya sa Salome. Oh, Dorina. Duha na silang misampit na kong Salome. Katong lalaki, ug ang bata nga si Ani. Oh. Say mo na una. Ngano kang gisampit man ko nilag Salome? Nagkasulti na tabahin ni. Balik-balik na ni. Oh, balik-balik ni. Tuod kay wa pa kini masulbad. Kinahanglang ikaatubang ko kanang Salome nga parihas na ko og naong. Kay makalipog Joseph. Makalipog kun nganong nahitabo man kini nako. Karon pagyud nga wa ko'y mahinumduman sa akong nangagi. Dorina, pahuway na. Dili ko makapahuway nga maghuna-huna sa mga panghitabo, Joseph. Oh. Dorina. Busa. Pasag dilangon ako din sa sala. Maguna-una ako sa tinuod yun nga nahitabo. Ang bata mo'y mugiya ka na ako sa kamatuoran. Tungod kay nakailas siya nila ni Layla. Og ni Dario. Oh, unsa? Narang bayas, doktor. Ug naadiha si Salome. Kilang na makapangita ako akong kapistuhan din sa kilid. Taguan ko ang motor anang suok ng mga tanong. Pero ako'y nahadlok anong imong buhaton, Dorina. Ay, kabala ka. Mamiligro lang ko kung mugawas ko din sa bahay. Nga naman pala ka pamang ka. Naa ang pulis nga imong gipabantay nako sa gawas sa gate. Unsay pulis? Matod ko, ang pulis nga imong gi-request nga naa sa gate. Nagbantay nako. Wa pa ko maka-request o pulis nga mo bantay nimo, Dorina. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Virad sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to mga ka-listeners ang part 6 sa Limbo, no? Nya nakasabay-sabay naman ta sa live streaming, no? O siguro ang atong sumpay murag kuang tingali. Karon pa tingaling Sabado. Depende umabot og 7 ka episode, no? Atong isumpay ang mutaas niya. So nakaapas-apas na ta sa live streaming sa DYHP mga ka-listeners, no? Una nga kuan paningkamutan lagi na ko nga maka-upload ta. Kaya kini dramaha mga ka-listeners, lisod editon. Daghan kayo instrumental nga gigamit. Kung nakabantay bitaw mo kanang magistorya ang mga actor ug actress na ay music nga nagsabay ba. Nagsabay sa drama na ay musika, instrumental. Unay usas makalangan og edit labad sa ulo ba. Kay kinahanglan jud siya utarongon bitaw review nga di maka-copyright kay katong part 5 part 4 pero part 4 itong na-copyright ko na
O part 5, tingala ito, na-copyright mga ka-listeners. Tingala ko gamay ra gani kayo nga kanang music, na-copyright. Grabe, nakaingon kung kuhaan yun, di yun, basta-basta yun. Kasi kung sa kamubo sa music nga nagamit, makuha niya tanan tibok video. Di yun kuhaan ba? I-claim sa tag-iya, mangkon tibok video lagi, no? Nakaingon kung di tarungon yun, nag-edit, hindi basta-basta yun. Kung sa kadaghang instrumental nga gigamit ba. Nya, salamat sa inyong kanunay pagsunod mga ka-listeners o paminaw o pagsabot no nga usahay madugay ta. Pero panikamutan niya po mga ka-listeners nga maka-upload pa tag mga drama no. May na po ko'y drama nga gisugda nag-arrange. Daghan po copyright. Muna nga pa na kung masugdi kay daghan po siya kanang karga nga mga music ba. Lisod yun yung mga drama nga daghang ikarga nga mga music. Labi nag love song kay copyright yun dayon. Muna mga ka-listeners no, ingani ka kute og challenge sab kaayo no, isip editor no, isip editor, content creator, uploader. Challenge kaayo gid ang pagkuwag drama. Nya panikamutan po na nga ma-edit og tarong para limpyo sa inyong pagpaminaw ba ang drama. Di tantong basag ba, di tantong kanang maot ang audio no. Muna panikamutag edit para hinlo ang audio mga ka-listeners. Muna ako ang kuan gid fokusan og edit kinang matarong gid. Nya daghang kay salamat mga ka-listeners no sa inyong kanunay pagpaminaw ug pagsuporta sa akong channel, sa inyong kanunay nga pagsunod og paminaw sukad pa sa una ug hantod karon. Labi na sa mga mutan-aw sa itong mga vlog no, bisag puol tanawon mo na mo forward na lang dito sa drama ang uban no. Jadi kay baw sa itong istorya no, mo nagsige pangutana yan ha. Sa mga mutan-aw sa akong vlog daghang kay salamat. Nya salamat po sa mga wala mag-escape sa ads no. Dako na kay tabang na mga ka-listeners no. Og dinala ko ta sa anong istorya mga ka-listeners kay ang tibok video ni abot na 20 minutes kape no. Also mga ka-listeners, thank you so much for watching og amping mo kanunay labi na sa mga OFW no nga nanarbaho na ning kamot kaya sa laing nasod. Amping mo kanunay og kita malimot kanunay mga ka-listeners sa amping og ampo no. Og sa Tripon Morales pa always say a prayer mga ka-listeners no. Ato. Daghang salamat og God bless sa tanan.